Maayong buntag, GCAF. Maayong buntag, no? Merry Christmas, maayong Pasko kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa bag-ong adlaw nga iyang gihatag kanato nga diin kita magkahiusan na pod diha sa pagsimba ug nang hinaot ko nga ang atuag yung kasing-kasing andam gayud sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ato ang tagaan siguro palakpak ato ang praise and worship team, no? Salamat kayo sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi nga diin nahimo silang panalangin pod sa ato throughout the whole year. Naanagyud ta sa Disyembre, mao nagyud ni ang panahon sa tuig nga magmuni-muni pod ta sa ato ang niagi nga kanang pahumanay nga year 2023. And we are hoping and praying, ako nag-aampog yun ko nga kining tuiga mabungahon kaayo alang sa kanatong tanan ug excited ta to face 2024. Ambot sa inyo ha, pero sa ako ang miagi nga duha ka semana napuno siya og mga Christmas party, no? Invitation sa one company to another company, one usa ka wider group to another wider group, Christmas party sa staff ug uban pa. And I'm sure kadaghanan pod sa ato daghan kayo Christmas party nga giapilan, excited kayo sa mga raffle, no? Raffle nga naas kumpanya, ambot og nakadaog ba mo, no? Atod pa nila nga wa gyud swerte ani raffle. I hope nga this Christmas season is really something that is kanang malipayon gyud ta, no? Kay angay gyud nga ikalipay ang pag sa ulog sa Christmas. And that is what we will be talking about karong kabuntagon, nga maugyud ang nganong malipay mangyud ta noon sa mangyoy naa sa Christmas ug nganong isip Kristohanon dapat man ta nga mahimong masadya, malipayon ug festive ang ato ang celebration of Christmas. One of the things that I also love about Christmas, especially ang akong mga anak, ilag yun ning paborito kay kining exchange of gifts. No? Ambot og unsay naagyud aning mga gifts nga bisan ang mga idaran na malipay gyud makakita og gift, no? Labi na og kanang ang pagputos kay patsada gyud siya o gwapa gyud siya nga pagputos. Murag mo saka ang atong dugo, mahimot ang excited, no? Ambot og kanang the same ba ang inyong feeling when you would receive gifts. But ako bisan og ambot di lang ko mosulti sa akong edad, pero malipay gyud gyapon ko labi na og patsada kaayo ang gift nga ato ang madawatan. Katong miagi nga unsa ni, I think that was Thursday, we had a Christmas party sa staff. Unya magdala man mi og gift, no? Usa ka exchange of gift, usa nga gift pod para sa kanang unsay naa sa inyong balay nga pwede pa magamit, unya dili na kaayo nimo ginagamit, why don't you bring it here to give to somebody who needs it? Unya kay ang among nakit-an sa balay kay dako man kaayo siya nga butang, no? Bugat pagyud. So nangita ko og sudlanan, nakakita ko og dako nga karton. Gisulod na ko didto, unya ang problema kay ang ako ang gift wrapper di man kaigo. No, so ako na lang giputos og tape, no? Giputos og tape ug maayo para dili maablihan. Surprise gihapon ang nasa sulod, pero pagka mautag yun tanawon sa akong gift kay wa gyud putos karton. I hope ang nakadawat ato kay ang importante matud pa nila ang unod, no? Ang unod gyud noon didto kay magamit gyud to labi na sa mga estudyante. Og I hope nga nagpasalamat ang nakadawat ni adto bisan nga pagkamauta lantawon on the outside. But this is one of the things nga siguro makita nato when it comes to gifts. Kay kadaghanan sa ato maingganyo sa mga gift, regalo, oftentimes sa external nga aspeto, no? Kanang gwapo kaayo ang iyahang packaging or ang iyahang gift wrapping. This gives a lot of excitement for all of us.
Pero og imuhang lantawon, human nga imuhang gision ang gift wrappings, what is really valuable is unsay naa sa sulod. Because oftentimes, ang value sa gift is naa siya sa unsay kanang gamit ni ana para sa imuha, or how valuable it is sa receiver. Although naaman po'y kahibalo ang giver, basig gikinahanglan niya kini akong i-gift. But the measure of the value of the gift is really upon the one who is receiving the gift. Kay na may gift nga gwapa kaayo sa gawas, pero pag abri nimo kay di man nin ako magamit, no? Pero salamat gihapon sa naghatag, pero the value of the gift dili kaayo siya bugat tungod kay dili man kaayo nimo, or naana kay ingon ana nga gift lugar, no? Ingon ana siya. So when it comes to Christmas, as we are receiving the gift, many gifts, dili nato kalimtan ang pinakadakong gasa nga gihatag sa Ginoo kanato, nga mao si Ginoong Jesus. Usa siya ka pagpadayag kung unsa gayud kadako ang gugma sa Dios ug kinsa ang Dios. Maunang gitituluhan nato ang ato ang pagwali karong kabuntagon nga ang dili matukngang pagpadayag. Pagpadayag kini sa Dios ug ato ang lantawon ang pulong sa Ginoo diha sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hantod sa 14. Kay mga igsuon, we should not judge the gift according to its wrappings. No? Kay naman, do not judge a book by its cover. No? Dili po nato i-judge ang usa ka gift by the way it is wrapped. Kay kabuluta mga igsuon, kung lantawon nimo ang kalibutan biya pod naabya po'y daghang gift nga gihatag sa atoa. These gifts are wrapped in a beautiful gift wrapping, yet when you look at it sa iyahang kinauyukan, these are empty gifts nga makaresulta bisan kanato nga mas mahimong miserable ang ato ang kinabuhi. Dili lang dinhi sa kalibutan, bisan sa sunod nga kinabuhi, kay kining tanan nga gihatag sa kalibutan, dili man siya mulungtad hangtod sa kahangturan. We look at these different gifts. Maghatag kog tulo. For example, kining mga pilosopiya o mga pagsabot nga gihatag sa kalibutan. These are gifts that are wrapped in a beautiful wrappings. Nga kung lantawon nimo, maanindot gyud kaayo. Grabe ang pag-discuss sa mga maalamon nga mga tao, mga pilosopiya nga makatabang sa ato ang kinabuhi in a practical sense. O even sa ato ang mga businesses. We have the philosophies of Confucianism, no? Nga magkadugay na tong pagtuon, mas makonfuse na hinuon ta. Na ay mga philosophies of communism that was around the year 60s and 70s became the fad tungod sa pagsulat ni Karl Marx, nga even up until karon daghan gihapong grupo nagsunod niini nga mga pilosopiya. That was not merely ni adtong panahon, even karon daghan kaayo nga matingala ka nga didto nga mag-alsa unsa ni mag-rally. Pero makita pud nimo nga kauban sa garali didto nga mga matod pa nila komunista, naapoy mga relihiyoso nga mga tawo nga naa didto. Because kini nga mga pilosopiya gipangitaan man og paagi sa mga religious groups nga basin naay mga pagtuo nila nga pwede pod nato i-adapt sa religious nga mga groups. Which is why there is a movement that happened before nga ginganlan siya og liberation theology, which was advocated by many religious groups and religious leaders. Remember during the EDSA 1986, yes, naa didto ang mga quote-unquote NPAs, garali sa dalan,
Kauban nila sa ilahang kamot nga gagunitanay kay mga religious workers, mga madre, mga pari, bisan og mga pastor sa mga liberal nga mga church religious groups. We know of people even up until now nga gina-red tag, and I know of many pastors nga na-red tag isip nga NPA lagi. Because gusto nila nga kung unsa to ang naa didto basin naay pwede nato magamit in the religious sense. And tinuod man pud mga igsuon kay kining mga the movement of communism started tungod kay naay mga tawo nga gipang-alipusta. Naay mga tawo nga tungod sa kapobrehon ni samot og kapobre kay naa may mga tawo nga grabe pod kakurakot ang kasing-kasing. That's why a movement was started nga dapat tabangan nato ni. And then in the religious realm naapod sila giuna-una nga lagi si Ginoong Hesus, di ba, siya man ang naay kasing-kasing para sa mga pobre, para sa mga tawo nga adunay panginahanglanon, sa mga gipang alipusta o gibiay-biay, mauman si Ginoong Hesus, especially during the time when He was alive. That is why mauto ang nahimong common ground nga diin ang mga religious workers ug ang mga communist nga walay Ginoo nagkahiusa ug nagunitay og kamot didto sa rally to oust those evil dictators. Ang problema mga igsuon, kay tungod nagkahiusa ang naay Ginoo ug walay Ginoo, nawala ang ilahang identity diha sa Ginoo, to a point that kining mga movements such as the liberation theology and the theology of struggle nahimo siyang usa ka political ug social movement devoid of the Word of God. Wala na sila nga nakalantaw kang Ginoong Hesus, kundili nakafocus na sila niining kalibutana. Gwapa kaayo siya nga gift unta, pero ang unod sa gift kay nakadala og samot nga murag pagtunglo sa sosyedad kay nawala man ang panlantaw sa tao sa Ginoo, nakafocus naman sa mga katawhan. So these are mga gifts nga naa sa kalibutan, apan empty siya, wala siya'y unod ug makadala pagyud siya og kasamot nga miserable nga kinabuhi. We look at kining ginatawag nato nga industrialism and economic prosperity. Usa pud ni siya ka gift nga gihatag sa kalibutan. No nga nagtudlo kanato to be practical, nagtudlo kanato nga mas maayo ta nga mahimong business savvy people. But the results of this nga gipadagan sa mga tao are people who are all the more greedy for money. And most often, bisan og kini sila mga laog kaayo sa kwarta, yet people in the world would look at them as models of business nga mga pamaagi of practical life. We look at them, people look at them and see maayo gyud ni siya nga tawo because of the way he handles his business and finances and his understanding about money. Gwapa kaayo nga gift, pero empty siya sa sulod. Now we look at technology. This is the gift of humanity. Nga gwapa kaayo og wrappings, technology that gives us our cell phones, our computers, the social media, the internet. It is actually nga mura siya og pursuit for a comfortable nga kinabuhi. No? Ganahan ka og pagkaon, mo text na lang ka, mo abot na dayon ang food panda sa imuhang manuktok na dayon sa imuhang pultahan. This is a picture of a kind of kanang utopian nga society nga as the technology advances, ang amua pong kinabuhi magkahayahay hangtod makakreate ta og perfect nga community, perfect nga society. Pero og imuhang lantawon, as technology advances, makita man nato nga ang moralidad pod sa mga katawhan is also degrading.
ang kaalam sa ato ang mga kaanakan karong panahona has become kanang mura siya og superficial na lang. They have an available of mura og infinite information, daghan kay information. Pangutan-on nimo kabahin sa kang Katniel, daghan kay matubag nga inani nahitabo, inani nahitabo. Pero walay depth, walay pagkalalom, dili na gani masabtan sa mga katawhan karon kung sakto ba na siya or dili. We don't even have the capability of understanding that what is going on in the social media is something that is evil. Dili na to dapat ipatanaw sa atoong mga anak. Tungod kay wala na tay pagkalawom sa pagsabot kung unsay nagakahitabo sa sosyedad. Daghan kay tag information, but we don't have the depth to understand it, especially in terms of what the Bible says about it. The world offers a gift, many gifts to all of us. And oftentimes, kini nga mga gifts are wrapped in a beautiful gift wrappings nga maingganyo gyud ta. Pero ang unod niini, dili lang siya kanang empty. Pero kung imuhang kuhaon, i-apply nimo sa imong kaugalingon, makadala kini kanato sa usa ka miserable nga kinabuhi karon ug bisan sa walay katapusan. Mga igsuon, there is a gift that has no external appeal. Nga matud pa sa Isaias 53 kapitulo 2, He has no form nor comeliness. And when we shall see Him, there is no beauty that we should desire Him. In fact, kini nga gift na tao dito sa baho nga pasungan. Nga wag yoy tao nga gusto mo abang kay gusto man gyud ta didto sa 5-star hotel. He has no form. He has nga we should desire Him. However, kini nga gift nga gihatag sa Dios kanato has an unfathomable depth and an infinite value that could transform our lives. In fact, kini nga gift has already transformed the world. Kay nga naman, mutan-aw ta sa ato ang dating, naman tay AD o BC o AD. BC o AD. Ang tunga-tunga ana, ang pagkatao ni Ginoong Jesus. Giusob ang dating sa kalibutan, sa Western world, even kita na apil, tungod sa pagkatao ni ining gift nga gihatag sa Dios kanato. Kung ang Matthew, Mark ug Luke naa sila'y patsada kaayo nga story sa pagkatao ni Ginoong Jesus, si Juan, the Gospel of John, John the Beloved, wala na niya gipaagi ang pagsaysay sa pagkatao ni Ginoong Jesus sa usa ka istorya, kundi directly he gave us descriptions after descriptions of what this beautiful gift nga gihatag sa Dios kanato. Makita kana sa Juan 1 hantod na siya sa 18. Pero atong basahon lang ang 1 hantod sa 5 unya mulaktaw ta sa bersikulo 14. Ang pulong sa Dios nag-ingon, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga naghimo nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao, ug ang kahayag nagadan-ag sa taliwala sa kangitngiton, ug ang kangitngiton wala makabuntog kaniya. Bersikulo 14, ug ang pulong nahimong tao, ang ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon
sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa. Si Apostle John niining panahona opens up his gospel sa iyang pagsulat niining nga gospel with a wonderful introduction, a systematic introduction of the Lord Jesus Christ. Ug sa duha ka perspective, he was able to introduce the Lord Jesus Christ. So in other words, gitubag ni Apostle John ang pangutana nga kinsa man si Ginoong Hesus into perspectives, duha ka perspektibo. Ang una nga perspective, as we ask, who is Jesus? Kinsa maning gasa nga walay external beauty yet has a infinite value kung madawat sa usa ka tawo. Una, siya ang pulong. The word sa in English ug sa Griego mao ang logos. Logos. Niingon ang mga scholars nga ang logos nga perspective is not really kanang original or invented by John. Naana ni siya niining panahona. It is a Greek term translated as word, speech, principle, or thought. Sa Griego nga filosofiya, it also refers to a universal or a divine reason or a mind of God. Pero mura siya abstract. Dili siya konkreto nga imong mahikapan. Kundili usa siya ka tinuhuan, usa siya ka perspektibo nga murag abstract kay ingon ana man maghisgot ang mga philosophers kaniadto susama ni Socrates, ni Plato ug uban pa. It's more of a reason, a divine reason or the mind of God. Pero for John, niingon siya nga that may be true pero dili na siya kompleto because sa sinugdan naa na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. So Jesus is not merely an abstract na alang sa panguna-una, pero konkreto siya. Gidungagan lugar niya o giredeem niya ang Greek philosophers ug niingon siya, this is the Word. It is the Lord Jesus Christ. Nga siya, matud pa ni Apostle John, siya eternal. In the beginning, naana ang pulong sa Dios. Siya kauban sa Dios sa wala pa ang pagpakatao niya. Naana siya. He is a person. Dili siya an abstract nga mind or panguna-una. But he is a person. Dili siya kanang murag sa Star Wars nga may the force be with you. But he is a person. He has been with the Father throughout eternity. Si Jesus, dili siya hinimo apan siya Dios gayud. That is what Apostle John is trying to say. He is a person, not an abstract mind. Si Jesus mao ang magbubuhat sa tanan. In fact, og imuhang magkuha kag duha ka Biblia, abrihon nimo ang John 1:1, abrihon pud nimo ang Genesis 1:1. They both begin with these words, in the beginning. Sa Genesis, in the beginning, God created the heavens and the earth. Pero giunsa man pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan, pinaagi sa mga pulong. And God spoke, and He spoke with words. Ang pulong sa Dios, that is why we can say nga si Ginoong Jesus was the Word of God nga maoy nagbuhat sa kalibutan ug sa kawanangan. Siya ang magbubuhat. That is what precisely nga gusto ipasabot ni John the Beloved ni ining panahon. Si Jesus maoy tinubdan usab sa sa kinabuhi, isip pulong. He is the source of life. Naa kaniya ang kinabuhing walay katapusan, kay siya man ang gahimo sa kinabuhi ug siya ang tinubdan sa kinabuhi.
And lastly, si Jesus, wala lang siya nagpabilin didto sa kalangitan uban sa Amahan, nahimo siyang tawo. He became concrete, that people were able to touch Him and people were able to talk to Him and people were healed and transformed through His life. Si John the Beloved nag-ingon nga ang Word, ang Logos, ang pulong sa Ginoo, dili lang siya usa ka abstract nga panguna-una, but He is a person, siya si Ginoong Jesus. Kablo mo mga igsoon, usa sa mabantayan nato when it comes to God, labi na sa Old Testament, kay naay desire ang Dios nga ipadayag ang iyang kaugalingon sa mga katawhan. That has been true. Sukad pa sa pagbuhat kay Adan ug ni Eva, naa na gyud kasing-kasing ang Dios nga gusto niya ipadayag ang iyang kaugalingon sa iyahang mga binuhat. If you can remember sa Exodus 3:14, gi-introduce sa Dios ang iyang kaugalingon as the I am who I am. I am who I am. Matud pa sa usa sa bersikulo, no, padayon niingon siya, I am the Lord God. Usa ka maluluyon ug puno sa grasya, slow to anger and abounding in loving kindness and truth. Gisulti ka na sa Dios nga mauni ako. And as He names Himself, I am the I am, niingon ang mga Jewish scholars nga si Kaufman Kohler nga ang interpretation niini sa panguna-una sa Hudeo is God is the ever-present one. Mao na siya, I am the I am, the ever-present one. Unsa may pasabot niini? So nagpakita kini og duha ka butang, I am the ever-present one. Nag-ingon ang Dios nga na ako bisan asa, whenever and whatever place in this world I am there. I shall be whatever or wherever I am to be. Apan dili lang nga naa ang Dios, kundili ikaduha, naa pud siya nga ready mutabang sa tanan nga musangpit kaniya. I am ready to help. Because I am whatever and whatever, wherever, whatever you need and wherever you need me to be, or wherever it is that we need God, naa siya didto. Ingon po siya nga, kung gakinahanglan ka, I am also ready to be there and to help. So kining readiness sa Dios ug ang ableness sa Dios nga mutabang, naani sa iyang desire, mubalik ni siya sa kadtong pag-fill bitaw sa Ginoo sa tibuok kalibutan with different nations and generations, gikan kang Abraham nga gusto sa Dios nga panalanginan kini sila. Unya, tungod niini makita nato nga naay kasing-kasing ang Dios nga iyahang ipadayag iyang kaugalingon dili lang sa Israel, kundili sa matag nasod nga naa sa tibuok kalibutan. God's desire is to reveal Himself to them. Pero naatay dakong problema. Ang dakong problema nato kay dili nato masabtan ang Ginoo. Bisag unsaon pa, dili masabtan ang Ginoo tungod sa duha ka butang. Una, tungod sa atong sala. Tungod sa atong sala, nahilayo kita ug nahimulag kita sa Dios, and we are not capable to know and understand God. Naatay murag perspective nga naay somebody out there, pero tungod sa ato ang focus on ourselves, sige nato na siya ug malimtan nato na siya. Dili nato na siya. Murag naaman pero naaman ko. We often focus ourselves on ourselves, not on God. That's the result of sin. Ang ikaduha nga rason nga dili nato masabtan gyud makaplagan ang Ginoo is because we have a finite mind. Limitado ang atong panguna-una. Sa pagbuhat sa Dios kang Adan ug kang Eva, wala pa man toy sala si Adan ug Eva ni adtong panahona. Pero bisan nga wala sila'y sala, dili gyud nila matungkad ang infinite and powerful God
that God has to reveal Himself to them over and over again, nga maglakaw ang Ginoo, makikistorya ang Ginoo kanila, kay dili mangyud nato kaya ibutang sa ato ang limitado nga utok ang infinite God. Through the incarnation, kining duha nato ka problema nasulbad kini ni Ginoong Hesus. First is being the Word. Nga gikan didto sa kalangitan, nahimo siyang tawo pareho kanato, aron makaplagan nato si Ginoong Hesus, ug makita nato nga ingon ani di ay ang Dios Amahan nga dili makita tungod kang Ginoong Hesus. And I will talk about that more later as we discuss the second aspect sa pag-describe ni Apostle John kung kinsa si Ginoong Hesus. Una, siya ang Word. Dili lang ang Word usa ka abstract nga panghuna-huna, kundili nahimo siyang tawo nga ato ang magunitan, nga ato ang maeksperiensyahan, nga ato ang maistoryahan. Maunang sa atong mga pag-ampo, sigurado gyud na nga dunggon sa Dios kay God. We are able to communicate to God kay konkreto man ang Dios nga gipadayag diha kang Ginoong Hesus. Ikaduha nga aspect of the revelation of God is through this perspective nga si Ginoong Hesus mao ang matuod nga kahayag. The true light. Sa verses 9 to 12 nag-ingon, ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo, mao kana si Ginoong Hesus, kini nagsingabot sa kalibutan, ug siya dinhi na sa kalibutan, ug ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya, ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. Sa bersikulo 6 hangtod sa 9 sa John chapter 1, makita nato nga si Apostle John nag-explain about kay John the Baptist. And we know in Matthew, Mark, Luke, naapod si John the Baptist nga maoy nag-welcome kang Ginoong Hesus through a story. But nag-ingon si John in his book nga there was a man sent from God. Ang iyang pangalan kay si Juan Bautista. Siya mao ang nag-witness o nag-testify concerning the light, so that through him all might believe. Si Juan Bautista, dili siya mao ang matuod nga kahayag. Siya lamang ang witness sa matuod nga kahayag. Ang matuod nga kahayag, si Ginoong Hesus, siya ang naghatag og kahayag to everyone, ug moabot siya ni ining kalibutan na. Sa pagsulti ni Juan Bautista nga si Jesus is the true light, or the Apostle John, that Jesus is the true light coming into the world, gi-explain ni Apostle John nga si Jesus Christ is the fulfillment of many prophetic utterances sa Old Testament. Nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas. Nag-ingon ang Isaiah chapter 9 verse 2. Niadtong panahon na, the people are walking in darkness, and they have seen a great light. On those living in the land of deep darkness, a light has dawned, na anay kahayag, talking about the Messiah, and that is the Lord Jesus Christ. So sa pagsulti ni John the Beloved, nga si Jesus is the true light, ang matuod nga kahayag, iya pong giklaro nga deklarar nga mao ni siya ang Mesiyas nga gisulti sa mga propeta. That's the Lord Jesus Christ. Kay ug imong lantawon pod in the book of Hebrews, or in Hebrews 1:3, sa Hebreo 1:3, nag-ingon pod ang magsusulat sa Hebreo, Jesus is the radiance of God's glory. Siya ang kahayag sa himaya sa Dios, and the exact representation of His being. Jesus Christ is the kanang visible expression of the invisible God. Kay lagi, di man nato matungkad ang invisible God. God gave us this wonderful gift, the Lord Jesus Christ,
aron mahulagway nato ang Dios ug makasabot kita sa Dios. Again, that is through faith. Kay kung naamon po yung mga tao nga nagtuon kabahin kang Ginoong Hesus, isip a historical figure, sama kang Jose Rizal, sama kang Magellan ug uban pa. Kini sila makasabot nga naay Jesus Christ in history, but they don't understand that there is a Jesus Christ that is in our lives at this very point. A Jesus Christ that can give hope, a Jesus Christ that can give to us the perfect love of God sa atoang kinabuhi. Jesus is the true light. Siya ang matuod nga kahayag ug kung kinsa kadtong naluwas or maluwas pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus, makakaplag usab sa tinuod nga kamatuoran. Gibalik na gyud na, tinuod pa, kamatuoran pa. Jesus is the true light, nagpasabot pod kini nga siya ang tigpadayag sa Dios aron masabtan ug makaplagan nato ang Dios. Makaplagan sa tawo ang Dios. Na again, duha ka rason nga dili nato makaplagan ang Dios tungod kay kita makasasala ug kita limitado sa atong panghuna-una. Maunang naay dapat duha ka purifications nga mahitabo sa usa ka tawo. Una, purification from sin. Hugasan ta sa Dios sa atong mga sala. Ug ikaduha, purification from finitude. Nga malamdagan ang atong panghuna-una. Pinaagi sa balaang spirito who illumines our minds ug mahimo nga ang atoang panghuna-una dili na diha sa kaalam sa kalibutan. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 2, the philosophies of this world, the wisdom of this world, but we are now transformed that we now have the mind of Christ. Ang panghuna-huna ni Kristo maanaa kanato ug makasabot kita sa mga espirituhanong mga butang. Makakaplag kita kung kinsa gayud ang Dios, though dili man perfectly, because no one is perfectly able to understand God. Pero supisyente nga pagsabot sa Ginoo nga moresulta sa ato ang kaluwasan, nga moresulta sa ato ang pagkasuod sa Amahan. Pinaagi kang Ginoong Hesus. Palakpakan nato ang Dios. To a point that we are able to say, Abba, Father, Daddy, Papa. Napoy uban papits. Pero dili bro. No? Father, Daddy, Abba, Father. Kining gihatag nga mind ni Ginoong Hesus kanato, Christ's mind, naa ni siya'y potential to grow and discern truth about God. Ug ang incarnation ni Ginoong Hesus, pagpakatao ni Ginoong Hesus, is the greatest revelation of God. Nga siya, Emmanuel, God with us. Unya, ang ministry ug ang life ni Ginoong Hesus continuously reveals to us ang supremacy sa Ginoo, ang pagkagamhanan sa Dios, ang pagkadako sa Dios, ug ang pagka-almighty sa Ginoo, that He is able to be, He is in control and He is Lord over creation. He is Lord over everything else. Kabalo siya mo, heal sa mga sakit. Pwede niyang ayuhon ang tanan natong mga kasing-kasing nga mga nadaot or atong mga pisikal nga panglawas nga puno sa kasakit. It is possible because ang Dios nagpakatawo. Ug nasabtan nato na ngagikan kana kaniya tungod kay si Ginoong Hesus nagpakatawo ug nahimong pareho kanato. Mga igsuon, the wonderful love of God brought the Lord Jesus Christ to us. And now we are able to see. We were once blind and now we are able to see. Kabalo na ta.
Kabalo na ta sa sa mga butang nga dili na nato dapat buhaton kay mahiubos ang atoang beloved Father. Kabalo na pud ta sa mga butang nga pwede natong buhaton in order to glorify God. Dili na kay tungod maayo kay ta, bright kay ta. That is because the grace of God nga iyang gi-reveal kanang tanan kung kinsa siya diha kang Ginoong Hesus through this Christmas celebration nga natawo si Ginoong Hesus. Mga igsoon, there is this author, si Phil Johnson and Todd Friel. Iyang gi-describe si Jesus as the man who split time. Yet, bisan og man ang gisulti sa iyang libro, the purpose of their book was to prove that Jesus is also completely God. Matod pa nila, ang pagkatao ni Jesus Christ was so unprecedented that Western civilization decided to anchor the measure of time in terms of His life. The life of Christ has changed the world so much that what we are now in terms of societies and politics is kanang murag influence so much by the life of Christ. But more than that, ang atoang kausaban sa atong kinabuhi. Ang pagkakaplag sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang paghiusa kanato isip church, the body of Christ. It's all because nga natawo ang Dios pinaagi kang Ginoong Hesus. The revelation of truth and life, that is through the Lord Jesus Christ. Ang gasa sa inkarnasyon, mao ang pagpadayag sa Dios aron atong makaplagan ang kamatuuran ug kinabuhi diha kang Ginoong Hesus. Palakpakan nato si Ginoong Hesus. Mao rin ni siya gasa nga dili gyud sa gwapa og wrappings. In fact, people would reject this gift of the Lord Jesus Christ. We have seen many of people no nga gabuhat ni ini. But for all of us who have accepted this gift, kitang tanan nga nakadawat ni ini nga gasa, nakakaplag na pud kita sa kamatuuran. Ug giingnan ta sa Dios nga padayon mutubo diha sa kamatuuran ni Ginoong Hesus. And we are the ones who are to tell this story. Unsa may istorya nga ginasulti nato sa Christmas? Are we still talking about Santa Claus? Are we still talking about the elves? No? Are we still talking to our children no nga magbutang og medyas no kay basin og moabot si Santa Claus, butangan na og gift ni Santa Claus? We should start talking more and more about the Lord Jesus Christ, ang iyahang gugma. And we are to celebrate that. Atong i-celebrate ang pagkatawo sa Dios with gratitude, with festivities. Kay siya man ang pagpadayag sa Dios Amahan. Nasabtan nato ang dili makita o dili masabtan nga Dios tungod kay naa si Ginoong Hesus nagpakatawo. Unya, pinaagi sa balang spirito, naa sa atoa ang pulong. Gisulat that we would be able to experience the grace of God through His Word. Siguro usa sa butang nga pwede nato mabuhat karong Christmas season. Kabalo ko nga daghan kay parties, daghan kay exchanging gift. Why not in one of the nights, siguro sa 24, sa 25, atong basahon ang story sa Matthew, Mark, Luke to our children. Because we are celebrating the birth of the Lord Jesus Christ during this time. Magampot ta mga igsuon. Salamat o Dios sa imuhang pagpadayag. The greatest revelation of the Almighty God through the Lord Jesus Christ. Tinuod gyud Lord, imo gyud ming gikaluy-an. Kay wala gyud mi kapasidad nga makasabot
ug makakaplag sa Dios. Makasasala mi o Dios, daghan kaayo mi ug mga kahugaw sa among kasing-kasing panguna-una, sa among pinulungan, sa among linihukan. Gasigi lang mi ug una-una kabahin sa among kaugalingon. That is why we will never be able to understand the Almighty God. Limitado pod mi Ginoo ang among panguna-una, dili makasabot sa infinite God. Mao nang dako among pasalamat kanimo o Dios niining panahona nga nagpakatawo si Ginoong Hesus. Siya nga mao ang pulong ug siya ang matuod nga kahayag. Ug pinaagi kaniya among nasabtan ug nakaplagan ang powerful God, the Almighty God. Ug karon o Dios, amo ang natagamtaman ang kaluwasan, among natagamtaman ang kinabuhi nga tamis kauban kaniya. Kabalo mi Lord nga mudala kini kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan through the Lord Jesus Christ. Naghangyo kami o Dios nga samtang naamin dinhi niining kalibutana, tabangan minimo nga mupadayon og tubo diha sa amo ang pagsabot sa Dios. Kay naa naman si Ginoong Hesus ug ang balaang Espiritu nga mutudlo ug mugiya kanamo padulong ni ana. Kanimo ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Hesus. Amen.